Good morning, mister. Good morning, puti. Good morning, guys. 5:30 early in the morning. Sayo ko nakamata karon. Kuan kanang wala may trabaho akong bana kay maulagi. Ilahang trabahuan mula gito akong gikahadlukan nga gapaduol kay ang ilang trabahuan naan na may pipila nga mga trabahante ang natakdan. So nag-stay home sila for 2 days na mula gining karon nagkuan gamay mig protocol sa amo dinis balay nga mag social distancing mi. Pero buyag may noon wala may noon siya gibati pati pod mi maniguro lang pod ta nagkuan pod mi inomig ininit kaon mig kanang kalamunggay binasoy basta kay nalagya po yung mga gamayng kuan kanang kabalaka sa pagkakaroon. So ambot ani ugma kay resume man ang ilang trabaho. Pwede lagi dili sa nako siya ipatrabaho pero siya lang ang ako ang ipadesisyon. Di ako karon sa gawa sa among balay. Daghan naman ang labay nga mag-walking. Gusto ta ko mag-walking na basin unya. Tugnaw kaayo guys. Sayo ko karon magdigamo kay naandan man lagi nga kuan kanang sayo mamahaw. Nanindot kining sayo pud mamahaw guys kay pagkahuman daghan tag mahimo na dayon na ngit-ngit na nisugod na pungit-ngit pasensya na daghan kog ipatrabaho sa iya karon kay para pud malingaw ang akong bana. Para pud ma-exercise. Itorta mo kadyot guys sa akong extension mini garden at bang sa amo ang balay na buyag-buyag na siya ang ako ang alugbati ni aksyon na siya katay guys ay gusto na ko nga kuan siya kanang mukatay siya padong sa taas kay hunaw na to kanang maulagi ni dinhi na may goy uban iro po dinhi nga magsaoy-saoy na kung dili nato nila baton mayra lagi mabantayan nato kanunay nga dili ra ba kay ni amalagis gawa sa among balay na kanang basig ihian na muning ako ang gilabat masaka man ni siya sa taas dara ana di ni renta sa ibabaw mangutlo di ba safe guys. Muna akong na-ideahan mani nahitabo dito sa sulod anam na siya katay paspas sila kay sige mag-ulan kada hapon kusog king ulan gahapon anam na sila katay og ako pong kuan ako ang tanom ko lagi na po'y gitubo lagi dining kalabasa. Ang kalabasa labong-labong na pod siya. Ara labong-labong na siya. Nanay gi-action og kung kuan guys kanang pamulak. May lang unta og tinud-anay na ning iyang bulak kay na may usahay nga ma-excited ta ba nga mo lagi namulak na niya nakuan di ay siya na hulog wala siya ka survive na may isa ka kuan isa ka bulak nara bintag maka-survive siya kay katong dito sa gawas ba nga akong gihimong gilabat gyapon ako ang kalabasa na
Uy, Ginoo ko, kasayang. Daghan kaayo bulak, guys. Pero ambot, nangahulog man sila. Matod pa nila, lalaki daw to. Nangahulog man. Ay, niya pa di ay, duwan na, pirabuyag. Mo pa na ako na-check na naman day mga bulak. Napasiguro diri, Uy, ubay-ubay naman din sila, pirabuyag, guys. Bantag makasurvive. Nanala, makatilaw ta sa ilang kuan. Sa na ba to? Nera, ubay-ubay na. Pirabuyag lang. Maulag ito, guys. Balikan na to tong kuan ba katong dito dapit sa trabahoan sa akong bana. Kasagaran ako friends diri kay nakabalo naman asa ga trabaho akong bana. Dili lang sa nako ngalan ang kumpanya pero ang uban nakabalo na asa nagtrabaho akong bana mo nang action gyud kabalaka gyud. I hope lang unta nga malayo mi sa kuan malayo in town kami sa maong virus kayo sayunan baya ka mo nang hutod karon kuan lang gyapon mi kabalaka kay wa pa ba giabot ang nagkuan-kuan pod mi nag-iyap-iyap mi 15 days ba na sukad adtong gipapauli sila adtong Lunes emergency sila nga gipapauli sa Lunes so nag-iyap mi na sa pagkakaron pero buyag man hinuon wala mi gipambati nga kuan mga simptomas pero nabaya tong asymptomatic magsimba ko ba Ginoo ko mo bitong ga action gyud ko kabalaka guys ay ni ako sa gawas nagsuroy-suroy ko diri sa gawas sa atbang sa amuang balay diri sa DRBC Damilag Manolo Portets Bukidnon. Daghan na baya ga kuan daghan na ga walking. Ito pud ta mo guys sa kanang gulayan sa among silingan nagtanom man pud siya diri sa atbang sa ilang balay. Shout out kaya Manang Carmen Aparisi ng Bibi mo na iyahang gitanom-tanom pud nga garden na iyahang kamuti tops na iyahang kalamunggay na yung kalamunggay buyag na ang dito pud sa unahan napod siya talong ang burag nag-extend pud siya ditong tanom og kamuti tops. Itur-tur tasad ta mo dinhi sa garden sa among silingan. Good morning. Ang akong mga silingan early kay sila nag-walking guys. Tara sila guys musunod rami unya. Enjoy mo amping. Daghan ga walking diri guys sulod sa DRBC safety man mi diri pero dili lagi gyapon magkumpiyansa uy kaya atong kontra dili gyud makita na magkuan lang gid ta nga confident kay ta nga safety lagi pero dili gyapon magkumpiyansa magmask gyapon kung pwede lang gali mag face shields pero murag walking man good pero okay na siguro na ang magmask. Daghan ga walking guys ikuan ta mo na napoy kaming natulo Nanapoy kaming natulo. Daghan na sila Akong papa kay tugnawon man siya guys. Oy, mag-walking og inarong orasan. Mag-walking siya kay mga 8 na kanang nanabitay adlaw na naiinit nga ma-feel niya ba. Mo nang pasagdan na lang nako kay mo mayang gusto nga mag-walking siya anang orasa. Uy, ngit pa diri guys na. Wapa ba alas 6. Pero lahi malagi ng kuan sa bukid no og sa syudad. Na sila guys ga-walking sila mga kuya. May buntag. Na mga kuya Kuan gini sila permi gini sila ga-walking guys. Kay madunggan ba na ko na ilang tingog. Labi na katong nakayelo Hi kuya. Amping mo. To sila mga pirmi gina sila ga-walking guys. Napay kaming guys mga kuya.
May buntag. Ubay-ubay na gyapon ang ga-walking diri guys na akong gabantayan tong mga senior, puro man na sila babay, mga senior bibo kay sila mag-walking guys na sa unsa na lang pud siguro ilang topic while ga-walking manang mga tawa din sila. Wala ta kabalog sa ilang gipang topic basta ang importante nalipay sila while ga-walking, di ba? At least ang heart happy. Og sige guys, kanang hinay-hinay na kog sulod sa balay og balik kay magdigamo para pamahaw, sayo tag pamahaw kay para dagan tag mahimo karong buntag. Sige guys, kita-kita taon niya guys.